Tulo ka sa gunson nga tuig, giila ang Kidapawan City isip most sustainable and livable city. Gihatag ang pasidungog atul sa 8th Nation Builder and Mosliv Awards nga giorganisa sa Sustainability Standards Incorporated sa Manila niadtong Marso 21, 2025. Our next award is the Honorary Certified Most Sustainable and Livable City in the Philippines Award. And this goes to the City of Kidapawan, Cotabato. Let us welcome to the stage Attorney Jose Paulo M. Evangelista. Gidawat ni Kidapawan City Mayor Jose Paulo Evangelista ang plake uban sa pagpasalamat sa katawhan sa syudad. Thank you so much, ma'am. Thank you to Nation Builders and Mosliv Awards. Thank you, Sir Kenneth, for once again recognizing the greatness of the people of Kidapawan. This award symbolizes our continued effort to make Kidapawan a better place to live in. Truly, there is no perfect community, but if the people work hard together towards a harmonious coexistence, we achieve a better and more livable community for everyone. Maraming salamat po at mabuhay po ang Pilipinas. Bugtong ang Kidapawan City sa tibuok Visayas, Mindanao area ang nahatagan sa award. Nakuha kini sa syudad sukad pa ni adtong tuig 2023. Gihulagway sa Sustainability Standards Incorporated ang Kidapawan nga anaa sa transformative path aron mahimong lunhaw, hinlo, mauswagon ug business-friendly nga syudad. Pinaagi sa giya ni Paula Fox nga usa ka architecture ug urban planner, nakaangkon ang Kidapawan ug komprehensibo nga urban development ug area master plan sa pagtubag sa mga nag-unang hagit ug pagpahimulos sa natural resources niini. Tinguha sa Kidapawan City ang malungtaron nga pag-uswag ug first world city status sa tuig 2040. Ang Nation Builder and Mosliv Awards usa ka prestihiyosong kalihukan nga gitambungan sa libuan ka mga bisita nga naghatag og pag-ila sa individual, organisasyon ug kumpanya nga nakahimo og talagsaong kontribusyon sa sustainability, social responsibility ug governance. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.